Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Nandun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga magagagahom, among magbubuhat ug magaagak. Imuha nga magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo
Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig ni ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. O nasayod ako, nga dili gayod ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay mo ingon nga sad-an ako. Mga donot silang tanan sama sa bisti ug kutkuton sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayutan sa mga buhi. Gugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa tingog sa akong pangalian. Tungod kay gipaabong niya ang iyang dalungan kanahaku. Sa adlaw nga kun nagsampi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Ang mga bug sa kamatayon nagalibot ka naku. Ang mga litag sa kailadman nagagunit ka naku. Nahulog ako sa kagul o kasakit o misampit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasang akong kinabuhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Mahigugmaon ang Ginoo ug matarong. Oo, ang atong Dios maluloyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gahagmay.
ginapukan ako ug iyakong nga gitubos. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Sa yuta sa mga buhi. Kay giluwas niyang akong kalang sa kamatayon. Ang akong mga mata sa mga luha, ang akong mga til giluwas sa pag-isuka mo. Maglakaw ako at ubangan sa Ginoo. Tayo ta sa mga buwi, maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Sa yuta sa mga buwi. Pinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit, may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo o ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, og pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao? Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias.
ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitumag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya, gididan sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa mahin kaniya. Unya, gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa malaod. Patyon siya apan sa ikatulong adlaw mabanhaw. Gisuti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod ni ini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus o mitanaw sa iyang mga tinunan. Unya, gibadlong niya si Pedro sa pagingon, pahawa sa tanas, ang imong huna-huna, huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unya, gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinunan ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo nga mahimo nga akong tinunan, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kaya ang buot muluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawadan Hinoon niini, apan kadtong maghatag maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako, ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung naay muingon nga, pakulata lang, no? Murabag atong reaksyon. Ano guntang magpakulata? Kung sa may buti pasabutan na atong i-encourage ang violence, usahay sa atong tawhanon nga panglantaw, no? Ang atong pangandoy nga dili matamakan o matunob-tunoban ang atong katungod, no? Ang atong initial reaction is, musukol yun ta, atong ipakita nga kita dili madaog-daog. Pero di maguna sa absolute, no? Si Fernando po bitaw, tanaw kasi sa lida, kulatahon magmaayo, pero daog gihapon ini katapusan, no? Pero mauna yung nakapadaghan sa mananaw siya sa lida. Kaya may isang unsao ni mo kulata, daogod gihapon, no? Ambot ka haog, ni-promote ba na o violence o wala ba? Kaya sa unang pagbasa, God, no? Ang panglantaw mao nga, ang propeta o ang magtutuo, no? Dili mo ang magtutuo musalig, no? Nga bisag unsaon siya, bisag dili siya musukol, kulatahon siya, apan sayod siya nga ang Dios maoy manalipod sa iyang katungod, no? Mura bitaw og tan-aw nimo, unsa man ning maong pagbasa, no? Mura man ning ga-promote og violence, no? Pero kung natong tanaw natututukan o pamalandungan, inaiya to sa usa ka magtutuo, no? Nga para niya, dili siya biyaan sa Dios, muto ang pagpadayag niya siya pagtuo sa Dios nga ang Dios manalipod sa iyang katungod, no? Dili siya kinahanglan nga musukol kun siya pasakitan o daog-daogon, no? Inisyalisod kinisya sabton kung ang atong kinaiya, panimalos yun pirmi, no? Kay nga nung maghuat pamantas Ginoo o mahimo na itong sumbago na di ang itong kontrak, no? Muni ang makita na ito nga kalahi sa kalibutan nun kay panglantaw o sa panglantaw nga inubanan sa pagtuo sa Dios, no? Usahay ko ng atong una-una sa pagtuo ka namang ang Dios tuwa dito, mituo ta, pero diyan lang ka, no? Muna bag, tinuod na imong gisulti, pero
Pasang di lang ko kung siya akong buhaton. No? Una nga, si Santiago sa ikaduhang pagbasa, no? Sa dihang dahil niingon nga, igo na ang pagtuo. Mingon si Santiago, ang pagtuo kinahanglan nga dunay bunga. Kun ang imong pakit-on kunimo sa pagtuo nga may binuhatan, pakit-on tika sa akong pagtuo, pinaagi sa akong binuhatan. No? So muna ang nagkalahi, no? Dunay mingon ako, nituo ko, nituo lagi ka, pero utubra ang imong pagtuo sa imong hunahuna. No? Ang pagtuo ko, dili man siya kay nidawat ka nga tinuod ni siya. No? Kung dili, ang imong pagdawat nga kining maong gisulti ni mo tinuod, nituo ka ni niya, makapatugbo ni mo sa pagsaling, ang imong gituhuan, mahitabo gayon. No? Kunya nga ikaw, kinhanglan nga mo lambigit ining imong gituhuan, muni ang gipadihag ni Jesus sa Ebanghelyo. No? Ang utan niya siya ang matinunan niya gihagit, suma sa mga tao kinsa man kuno ako. Lain-lain og tubag. Kay lain-lain mag-expectation ang mga tao, no? Nagtuo ang mga tao nga si Jesus mauna ni siya si Elias nga mubalik. Kay sumagod sa ilang nahibaw-an sa karaang kasabutan si Elias, propeta Elias, gisakmit nga nagsakay sa usa ka karwahe nga nagsiga, gisakmit ngadto sa langit, no? So chariot of fire, no? Misaka sa langit. Unya, nagtuo sila nga sa katapusan sa kalibutan si Elias mubalik, no? Muna nga nagtuo sila na kini si Jesus, muna kini si Elias nga nibalik. Ano ba, ningon nga, pasin si Juan nga mabubunyag ni siya, no? Nabanaw. Si Pedro, nakaigo, no? Ingos Pedro, ikaw ang Mesiyas, no? Pero si Pedro, doon nagyapon sa expectation, no? Para niya ang Mesiyas, manluluwas nga maoy mulaban nila batok sa political power, no? Sa tupa, posibilidad nga lang mahitabuan nga sila nga mga Hudiyo makasukol na sa mga Romanon nga maoy ni colonize sa Israel, no? Munang paghisgot ni Jesus nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug mamatay, unahuna ni Pedro, ayaw in town, no? Nganong magpakulata man ka, ikagoy manuluwas, no? Lisod samto, no? Ngano man nga si Jesus nga manuluwas, misugot man nga ilansyag siya sa krus, nga wa manunta sa isala, asa na iyang katungod, no? Muman ato initial reaction, nganong dili man siya makapakita sa iyang gahom aron mabuntog ang kaaway. Mamagin ang initial na itong reaction, tawahanon kayo. Napan si Jesus doon na siya kaalam nga Dios noon, no? Muna yung gitudlo sa mga tinunan. Muna yung ginan si Pedro, pahawa sa tanas. Ang imong panghuna-huna, dili iya sa Dios. Unsa di ay ang huna-huna sa Dios, no? Ngano di ay nga kinahanglan man nga si Jesus mamatay sa krus? O ngano man yun nga kita papasanon man tag krus? Muna labing dako nga reklamo tingali nato. O gusto mo magantos ka mo lang di. Anong i-apil-apil man me? No? Muna itong tawahanon nga reaksyon. No? Kinsa itong musunod na ako, kaya nga mupasaan sa iyang krus. Itong musunod ka na ako. Ang pagtugyan ni Jesus ay kinabuhi niya sa krus, dili pag-promote og violence. No? Wa man good siya maingon nga, hala, kulata ako, tanaw na itong mapatay bagyo ko. No? Mura bitaw ka ng mga managtiayon, mag-away niya, muingon na yung, ala, sige, kulataho. Niya bitaw kulatahon, mukiha. Hmm? Usahe, good. Ang atong pagtanaw sa justisya o kaangayan o pag protektar, panalipod sa atong katungod, naaman diha sa pagpanabla. No? O gipasakitan ka, paningli diha dayo. No? Ang pagipakita ni Jesus, no? Active non-violence. Tinuod, gipatay si Jesus. Unsa may gipakita nato nga ang pag-antos di ay mahimo nga instrumento sa pagpadayag sa imong gugma ngadto sa uban. Isod kayong dawato, nanong kaya nga mata mag-antos. No? Pero muna diha ang mabungahon nga pagtuo. Muni ang gipadayag sa unang pagbasa, misalig ka nga ang Dios o'y manalipod sa imong katungod. No?
na kung ikaw na alkansi ka na lapas ang imong katungod din sa yuta, doon na kay madawat ngadto sa langit. Una nagkalahi sa kalibutanon nga panglantaw, kay magtuo man ta nga inig kamatay tablatanan, kaya nga magbinayran na igita din he. Apan ang Diyos ng panglantaw mao, nga ang tinuod nga ganting atong madawat, wa ning kinabuhia. O kining kinabuhia, agianan lamang. Muni ang kahigayunan nga makapadayag ta sa atong pagtuo, unsa di ay ang atong padulngan, unsa di ay ang langit. Kung nang lantaw ta nga ang langit gingharian sa gugma, kung nang ihagitan ni Jesus, ipakita na ang mong paghigugma samtang naapa mo din eh. No? Unsaon ni mong paghigugma nga bisan ang pag-antos, dili makapa usab sa imong paghigugma sa uban. Kung nang ipakita ni Jesus, no? Wala makapatarog sa iyang pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan ang kamatayon nga iyang giatubang. Una nga sa pagpalansang sa mga kaaway ni Jesus kaniya, ang nakita ni Jesus nga angay ni silang pasayloon kaya wala silang makahibahon silang gibuhat. Wa silang makahibalo nga ang ilan ng ipanglantaw tawhanon ra kaayo. Ang ilang ipangandoy kutob na din ni doon ay mas nindot paunta nga angay pangandoyon. No? Una nga, if we are too nearsighted, kana bang immediate gratification, ihangang malipay ka na yun, kaya ang mga panabla ka na yun, anugon kayo ang gitagana sa Dios nato. Mga butanga di nato makabot diha-diha na yun. Mga butanga ato makabot pinagi sa sakripisyo o pag-antos. Kana bitong mga athletes, hindi man sila mukalit o ka-champion. No? Nindot kayo si Yulo, kay daghang kayo nadawat, minilyon. Wata kay bawo unsa pod ang kalisdanan nga iyang giagian aron iya nang makabot, no? Una nga if we know how to look forward, no? Puy-an nato atong kinabuhi sa panglantaw nga dunay langit, no? Kanang mga pag-antos gamay ra kay na ikomparar sa atong mapaabot. Apan lagi atong makabot pinagi sa dalan sa krus, no? Sa pagkat-on sa pagigugma bisan man kun adunay kalisdanan. Bisan man kun daw kita gibiyahan na sa Dios, no? Kaya tinuod nga pagtuo nga gipakita diha sa binuhatan, no? Dili pagtuo lamang nga kutob ra sa una-una, no? Pagtuo nga mamunga sa pagsalig nga makapamunga sa atong pagtugyan sa atong kagulingon alang sa atong gituhuan alang sa atong gilauman. Pinauton ta nga atong makita, no, ang kaanindot sa Dios nung kaalam. Ngunta, dili ta mapuntan sa tawhanon nga panglantaw. Kinahanglan nga diha gyud dayon makabot nato ang atong gusto. Kun dili nga makatun ta og paabot, pag-antos, aron kita unta makaambit sa ipakita ni Jesus nato nga kadaugan diha sa krus. Diha sa iyang pagkabanhaw. Maglantaw ta nga unta, pabanhaw ta, bahala o magantos, kaya lagi, doon na may nagpahabot nato nga ganti, nga wala na ikatapusan. Hinaon pa unta.